Hi guys, so karon guys is naamay ko ron na may buhat ng content. Magluto mig tiil sa manok. Nya. Bago naman ko na buhat og video. Kini guys, geng. Usa man gubot na? Gubot na? Aw, dasmag umalado. Mapya, west side. So ako pamato diri sa Davao. Nya karon pakiton ako sila purma. Ngako gikan ko riot guys. Patalang isa. Nya dili man tami yung butak. Naigo man sa bato. Naigo man sa ulo ang bato no. Mao to nabuak ang bato. So nisibat ko. Kanya may butak guys, kita kay kontra. Nya karon tara. Ato taguan. Ato tagawas ato bitaw sila Archie kay nay batong vlog ron. Magbuhat mig kuan. Ang til sa manok, ang pritohon, ang food trip ron. Kay daog man sa kuan riot. Grabe das magbay butak laban. Nya karon mo ni purman ako guys. Atong kaon lang reaksyon sa purma nila. Kung sa reaksyon nila ba? Kung sa reaksyon nila sa purma ba? Tara guys. Ging ba? Ay dyan, makan, masa. Hip hop ba? Hey guys, mga idlos yung tanan no. So karon tirada na po may tiil sa manok ani. Sa may tirado to sig, ngita tag tirada. Wala yung tirada kundi manirada ta. Tulor ka po guys, tulor kami ka po. Visit si Doding. Wakta sa mga trumpa, tulor ka po. Tulor kami si Doding kay gibitok mo nga to, naro sa kanto. Ug dire diskarte na pod mi, nangita na pod mi palitan ng tiil saka na mi dire sa mong area, mo na yung area dire guys. Okay na dire yung swimming pool, mini swimming pool dire sa Kagwendos. Kano sa pa ni masikaso. Mo ni ang kuan guys. Meat shop dire sa mong lugar, ano mga uliag tiil dire. Te na may tiil sa manok te? Pilang kilo te? 120. 120. Rachi. 120. Tiil sa tao. Kaya tiil sa content. Karabaw. Dawo eh. So diri sa mong pag-uli naati si Duding diri ang paabot sa mga kay nangita man sila napangitaay man mi ani no. Diri ami nagsturanay sa abot daan ba. Inyo Guys, inyo kita dulu no. Ha? Dudingins. What's up mga mananap? Dudingins, asingins, ramramins. Diyan, manguha mi daw saging diyan. Diyan lo klasa. Daw saging? Oh, dyan, balik kami. Balik kami daw saging. Tara. Ay, kaya ni panis kayo. Grabe, kininis eh. Sininsala sila sini. At sili. Kininis, pawin sa tawanin. Meron guys. Sama ko yung mga tropa ko guys. Yung mga putang nila guys. So kami ngayon sa unahan sa amin guys. Putla. Kuha kami ng ano guys. Kuha kami ng dahon ng saging guys. Kasi dito namin ilalagay yung mga pagkain namin mamaya. Tapos pag Ang galing ni Tagalog sa batain sa. Liki. ito guys. Tabangis. Tabangis. Langit muna kami guys. Baka ma-suffocates. guys, wala kami dalang kutsilyo guys. Paano namin guys? Makuha yung saging na guys. Naghanap pa kami ng ano guys. Guys, tumuyins. Yan, ang buykautin. Sinayins sa, baka masama rin ka, buangins ka. Arsahins. Oh, tara, tama na. Init ka dito dyan, oh. Ilakula science man may nagkuwag down sa aginins. Kitains, kan dalain si Dudingins. Teilins, nakasama nukins. Guys, hindi namin alam ang Tagalog ng kuhan, guys, teil. Maluto kami ano guys. Kaya ang tinatawag namin Adidas, kundi Nike. Comment lang sa ubos, anong Tagalog ng tiil. Magputrip kami ng tiil call. Punta ka sa amin. Sa amin bahay. Og diri karon guys, naka-ready na ang lamasarns, ang dahoners, matic erns. So tuin sa ng tiilers, Adidas Tigers. Trehers, susun lutuin trehers. Ano pa nang gigisahin? Gigisahin Gigisahin lang puso. Maluto din ang konti, bulak Yes. Lagay mo yan sa mantika. Gaganito yun o. Chop na chop. pinuhin. Pinuhin. Tapos lulutuin. Huwag kayo tatarin. Di,
Dikdikin mo na. Dikdikin. Wag mo. Again, hanggang madurugin. Madurugin. Mapinuhin. Dapat gamitin ka ng tatatarin kaya para pinuhin na masyaduhin. O diri na time naabot na milado din nangita na mig mga kuan ni kagamitan ani kay para makaredy na mi sa muang plano lutoon na mo ani kay libog mo sa lutoon na mo ani piniritong tiil sa manok o adobong tiil sa manok. So kami nag-decide jud man unsay lami o unsa pa the best na mga luto og diri gwapong area diri guys kay bugno kay ni diri daghan mapunan mo nang decide ko na diri ta magluto. So sabay ko ninyo. Bae so ganiya ins kay yawa ins kay akong account ins na restricted ins pero i-delete na ko ins kay bawal man magtuwa dito sa kuan video. Ug dara mo ang special karon no mo ang mga ingredients ug mo ang mga kahuyins, lamasons o kaning tiilins, mga uban pang mga lamas dia naka-ready na. So why dagang istorya, limpyuhan day nato ng lapalapa sa kuan tiilya kay nakatambak nag-ite. Matik duding dia tabangan ni kan duding dayon adong mga lamas ikaw na bahala dia akay tabangan nato naron foods taron diri guys tinabangay min duding partner kami duding ani kasi lamas siya ako sa tiil matik din na dayon ready na tanan ready na ka ready na right og diri gitak-an dayon na mo ang mahiwagang luto dayon tiil sa manok guys lami kayo na guys sus pero ginatawag na magtiil sa ongo guys kay lami man kayo iba nakatila mo tiil sa ongo wala pa mo katilaw ana kami rin nakatilaw na tiil sa ongo na diba sa basta kay nga bali na sus kalami sobra sa kahumog guys nga bali ng bukog lami jud kay na Tigas. Ang tiil sa ungo. tiil sa ongo guys ang giluto ko tiil sa ongo ni mao niya pinakaingon sa kabigon diya mao ni pinakalami tiil sa ongo na nga bali-bali gani kay pirintanan gani buntag naray nga bali Piang nigtugpa, piang nigtugpa, pagtugpa niya guys, piang. Hi guys, so luto na guys no among gi kwan specialty namo first time mo ni nagluto kwan tiil sa ongo. Grabe na nga bali na ng uban kay pretindi na ganay gukod mo gabi no kay ang harvest may tiil sa ongo gabi nya karon mo giluto girit ra mo ladoding. Namo ni among kwan cooker nya sidekick ra ko. Nadra tong tropa diri atig video nya kini si Ramram mo si katawa res kilid-kilid. Anga oy. Anga oy. Anga oy. Anga oy. Kainit. Nya guys, naka-ready na po niya among bahaw diri. Dara mong bahaw. Ram-ram. Bahaw nya napoy kwan diri Down saging. So Lubot ba? among sudan daghan, ya among kanon gamay ra. Kini ra mong kanon no. Moro ra mong kanon. Tay mga to tay. Mga tali. So guys. So, Tay mga to tayo. dalapag ko na. Gisabawin mo. Sabawin mo ang kwan kanin. Guys, sobrang sarap guys. Naluto na yung tiil sa ungo guys. Na, perti pang di na ganyan gabi. Pero yung isa. Ti maili ba ka sa matamis te? Okay, bakbakan na. Sarap talaga guys. Netin. Yo, dapat sobra oh. Yan. Abe. Sobrang sarap. Yung ano guys, yung tiil sa ungo, naluto na. Sarap talaga. Halang no, lamig no. Malang. Ay, sobrang anghang. Lamia sa sabaw ko eh. May ay. Thank you. Nabusog ako talaga. Guys, og diri ra na human ang video guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw guys. Unta nalingaw mo mas wala toy klaro ang video guys kay trip para mo ni gud mo ang video na mo gud. Lingaw-lingaw ra ba kay isa pa ko trabaho nya kung migo diri ko trabaho migo. Ana sara chipor may trabaho. So, sa among gibuhat ron, perminti mi lingaw-lingaw. Nya mo-foods me, mao na akong i-vlog. Akong cooker, mo ni cook. Ay patag suot ako ana buhang. Ayay. Gwapo ang kaluan. Pero jam-jam mo. Papo nakalo na ko eh. So guys, para to guys. Daghang salamat sa pagtanaw. Peace.